pagbalik sa Ginoo mga igala igsoon, hinumdumi nga gibsulti gid ni Jesus Christ sa Matthew 24 verse 37 to 39. Nag-ingon si Jesus Christ igsoon nga ang pagbalik niya sama gayud sa panahon ni Noe. Tunin ninyo ni mga higala ko mga igsoon, unsay kahimtang sa panahon ni Noe, nganong ang panahon man ni Noe ang gipanag-ingnan ni Jesus Christ sa panahon siyang pagbalik, sa iyang pagpadayag igsoon. Palandungin ninyo mga higala igsoon ko, unsa din hitabo sa panahon ni Noe. Ang giingon igsoon sa Matthew 24 verse 37 to 39, ang pagbalik igsoon ko ni Jesus Christ sa kalibutan sama sa panahon ni Noe, nga ang mga tao igsuon ko mga gahi kaayog ulo, dili maminaw igsuon sa mensahis Ginoo. Si Noe ang gipasabot sa Ginoo, Noe, pagbuhat og arka kay lunupan ako ang kalibutan. Igsuon ko si Noe nagawhag magbuhat tag arka kay lunupon ang kalibutan. Pero mga tao dili mo to, kabalo mo sa itubag igsoon. Ang mga tao dili mo to. Way kalainan sa ilang ginasulti karon nga musulti ganitas pulong sa Ginoo sa pagpahinumdom. Ang ilang sulti nato karon butbut, sulpot, buang-buang, pastorutoy, nangwarta. Mao ni igsoon ang katarungan. O kini nga katarungan kay mauni ang gipanag-ingnan sa Matthew 24 igsoon, nagpasabot ni igsoon nga mausab ni ang sa unang panahon. Kaya mga tao di gyud mo tuon ni Noe. Siguro si Noe kay tiguang na. Ang gihimo sa mga tao, wala magtagad sa panahon igsoon nga si Noe nagbuhat og arka. Ang mga mensahe ni Noe wala gyud nila pansina. Mga igala igsoon, unyang ilang gihimo, wala sila nagtagad, nagminyo ay sila. Ala, grabe igsoon, bae diri, laki dito, minyo diri, minyo dito, kaon diri, pista dito, pista diri, habhab diri, habhab dito, inom diri, inom dito. Grabing kalingawan mga igaligson. Ang giingon igsoon sa balang kasulatan, hangtod nga si Noe misulod sa arka nga walay kalibutan ang mga tao igsuon ko kay sila mga gahi magulo, nagkalingaw mag-inom, kaon og pagminyoahi. Sa diha igsuon ko nga nidag-om na. Sa diha nga nisugod nag-ulan, diha na sila nagsugod og kalisang. Nangayog tabang kay gustong mo sakay sa arka. Pero ang giingon igsoon ni Jesus Christ, walay bisag isa nga naluwas. Ang tanan nga matay igsoon gawas sa panimalay ni Noe. Mausab ang panahon nato karon mga higala igsoon. Tanawan ninyo ang mga tao karon nga atong walihan. Mga suko sila. Kay nagsigi kuno tagpagdaot sa ilaha. Gidaot kuno ang ilang relihiyon. Sultian talang igsoon ko, wala gyoy pagdaot sa relihiyon igsoon inside the Christianity. Kay usa lang ang atong relihiyon igsuon ko, mao ang Christian igsuon ko. Usara ang atong relihiyon, Kristohanon. No? Kita mga Christ believers ta igsuon ko. Usara atong relihiyon. Ang atong gihimo diri tanan nga mga nito kang Kristo, ato lang silang gipahinumduman nga dunay mga pundo karon igsuon ko nga mga bakakon. Mga magwawali nga mini nga wala magtuon sa Biblia ug wala magtugan sakto sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Mao na igsoon ang kamatuoran. Apan kay giingon man lagi pod sa 2 Timoteo 4 bersikulo 3 ngadto sa 5 nga in the last days ang katawhan gahi na kay ulo. Way kalainan sa panahon ni Noe. Dili ganahan maminaw sa kamatuoran. Kaya ang ilang gustong paminaw ang mga bakakon nga magwawali, nga ang ilang mga wali wala sa Biblia mga igalayson. Mo ni may tabo nila. Unya karon grabe nila kagahig ulo. Unya igsoon di maminaw sa pulong sa Biblia kay adto ko sila maminaw sa encyclopedia. Dito ko sila igsoon sa mga butbot nga mga doktrina nga wa sa Biblia. Unya mga suko sila sa mga tao magwalis Biblia. Gusto nilang pahunungon. Ang may tabo igsuon ko, inig kahitabo sa Amos 8 bersikulo 11 ngadto sa 12. Ingon ng Ginoo, muabot unya ang dakong kagutom. Kini nga kagutom igsuon ko dili sa panog sa tubig.
Kundili kagutom sa pulong sa Ginoo. Asa makaplagan ng pulong sa Ginoo? Nas Biblia. So diha pa sila mangita. Kabalungon sa makapagutom igsoon sa tao. Ang kalamidad sa kalibutan. Ilaon niyang ma-realize ngang ilang mga ribulto, mga imahe, mga bisag unsa ilang ipagsangpit igsoon ko, di man day makatabang. No? Igsoon ko ingon sa Isaiah 46 versikulo 6 kanto 7, ilang sangpiton pero di man day makatabang. Isaiah 2:17 igsoon ngadto sa 21. Maabot ang panahon ngang ilang mga ribulto, ilang ilabay sa mga ilaga ug mga kwaknit, mga igalay igsoon. Gutumon sila sa pulong sa Biblia kay wa man sila'y alamag sa Biblia. Pero nianang panahon na igsuon ko, grabe na gani ang katalagman, kalamidad sa kalibutan nga di na gid mabangbang igsuon ko. Gutumon ang taos pulong sa Ginoo apan ang balang kasulatan nagsulti, si Jesus Christ nagsulti na sa panahon ni Noe wala sila'y kay balo, nga sa dihang gigutom na sila sa pulong sa Ginoo wala na igsuon ang pulong sa Ginoo. Sirado na igsuon ko ang arka. Sama ni Noe. Sa panahon nga nalisang sila igsuon sa dagong ulan, pero sirado na ang arka. Karon sa panahon na, kung ang katalagman, kalamidad, kamatay sa kalibutan makapagutom na gani sa tao igsuon ko, usa pa sila mangita sa pulong sa Biblia. Igsuon ko, ulahin na ang tanan. Amos 8 versikulo 11 ngadto sa 12. Maglatagaw unya ang mga tawo igsuon ko bisan asang dapit nga mangita sa pulong sa Ginoo, sa pulong sa Biblia apan wala nay magtutudlo na ng panahon na. Mga higala magigsunan hinumdumi ninyo ni labi na gid kamo mga RCC. Nga paistoryahon mo mura gid pud mo tinuod wa ra bagi bisag usa ka buk teksto na ibalas Biblia igsuon ko. No? Paminaw mo. Abliha inyong unahuna igsuon ko. Paminawan ninyo mga mensahe karon sa mga tao nga nagdalas Biblia ug tukiah inyong Biblia. Kaya giagup-up na sa inyong altar igsuon ko, wa gibasa-basa. Abliha inyong Biblia igsuon ko. Tuli ang Biblia kay kana siya wala na igsuon maghimo nga para na sa among kagalingon, kundi para na sa inyong kaluwasan magala igsuon. Ngayon ang Ginoo mo gina hinungdan sa inyong kalaglagan kundi gid mo magtuon sa balang kasulatan. Hinaot igsuon ko kamo nga mga murag tinuod, kamong paistoryahon murag korek. Unya wada ito'y kay balos pulong sa Ginoo. Magsigir mo pangaway ang social media ani mga tao igsoon nagwali nagpahinumdom alang ninyo. Hinumdumin ninyo igsoon ko. Mabot ang panahon. Ang pagmahay naa sa ulay. Pero samtang karon abli pa igsoon ko, wa pa ni banat ang kamatay. Wa pa ni abot igsoon ang virus nga makalata sa panit sa tao. Wa pa igsoon ko ang adlaw mo wa pa ang adlaw igsoon mo init sa 7 ka pilo. No Isaiah igsoon ko 30 versikulo 26. Mo init na ganis 7 ka pilo ang adlaw, virus igsoon ko malata ang panit sa tao, di na gid maayo. Magkurog ang mga tao igsoon sa kalisang. Pero niyan ang panahon na ulahin ang tanan. Hinaut igsoon ko. Ngayon ni hatagag pagtagad, pagtuon mo Biblia. Tuon igsoon ko ang espiritu sa tagda. Kay kini mo'y mag-andam sa inyong mga dalan sa adlaw igsoon sa katapusan.